ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Uban sa mahal nga Birhen Maria nga atong gihandom karon aning adlawng Sabado, atong iampo uban sa atong tagsa-tagsa ka mga pangaliya ang padayong paningkamot nato sa pagsumpo niining pandemic nga unta magmalampuso na gayod. Padayon sa natong iampo ang mga panginahanglan sa atong mga benefactors and donors nga unta ila nang madawat. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Kaniadto, layo kamo sa Dios ug kaaway niya tungod sa daotan ninyong mga buhat ug hunahuna. Apan karon, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, gipasig-uli kamo sa Dios ngadto kaniya aron makaatubang kamo kaniya nga balaan, putli ug walay sala. Mahimo kini kung magpadayon kamo nga lig-on sa pagtuo ug dili matarog sa paglaom nga nahuptan ninyo sa inyong pagdawat sa ebanghelyo. Ako si Pablo, nahimong sulugoon ni ining ebanghelyo nga giwali ngadto sa tanang mga tawo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Diyos maugayod, hang akong hinabang. Ang Diyos maugayod, hang akong hinabang. O Diyos, sa imong ngalan, luwasa ako. ug sa imong gahom laban niyang akong hinungdan. O Diyos, pamatiyang akong pag-ampo, pataling hugi ang mga pulong sa akong baba. Ang Diyos maugayod, ang akong hinabang. Haniyang Diyos, mao ang akong magtatabang. Hang Ginoo, mao'y nagabuhi kanako. Maghalad ako kanimo nga mahinang punog sakripisyo. Daygon ko ang imong ngalan o Ginoo,
sa imong kaayo. Ang Diyos maugayon, ang akong hinabang. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, naglakaw sa Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Unya ang iyang mga tinun-an nangutlog mga uhay sa trigo ug tapos nila kini kusukusua sa ilang mga kamot, ilang gikaon ang lugas. Apan pipila sa mga Pariseo miingon, nganong nagbuhat man kamo ni anang gidili sa atong balaod nga buhaton sa adlaw nga igpapahulay. Si Jesus bitubag kanila, wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikuha sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Unya mikaon siya niini ug ang iyang mga kauban iya usab nga gihatagan sa pan. Apan gawas lamang sa mga pari, gidid-an ang tanan sa atong balaod sa pagkaon sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Og si Jesus midugang sa pag-ingon, ang anak sa tao maoy magbuot sa angay buhaton sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kung naanay set up na kaayo o niya naanda na kaayo nga balaod nga gitamod sa mga kadagkuan o sa kadaghanan niya dunay tao nga moabot niya usbon aniyang balaora murag kuan kaayo no kanang sana makapatandog na to ba makapalagot, makapahiubos o makapasaway nato. Pareha ang balaod nato nga naandan, di hinuna siya sinuwat nga kon kaslon ka kinahanglan gyud na ay hikay. No. Mao naandan gina siya. Kaslon kay kasimbahan kinahanglan do na gyud hikay. Nga daghan kaayo ana nga maglisod og comply karon labi na pandemic, magpuyo-puyo na lang. Kay maikog man. Ayaw kay ikog ta, mauwaw ta. Ana. Mauwaw basta imong usbon. Pareha sa danang balaod sa traffic nga kon green gani magatubang nimo unsa mo na go stop. Unyang mo stop ka. Kay usbon nimo. Businahan ka, pip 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 unsa man kadya buang ka, wa ka kasabot ang balaod. Anaon ka? Ana. Kanang balaod ngang pari wagi asawa. Ganahan mo ana? Ha? Ito bagbag. Oh, nyag mga asawa ko. Simba pa mo. Jutay na lang kayo mo dun eh. Sa gamito na ng asawa ang sige lagpasiksi. Ana, kuan ba makadisturbo. Pero mao sa gibati tingali sa mga Pariseo kay kaning mga buluhaton sa adlaw igpapahulay gidefine kay na nila kay kani magong adlaw igpapahulay
kuan kay ni balaan jud kay ning adlaw nga kinahanglan ang imong mga buhat pinasubay gyud sa balaod sa Ginoo. Pinasubay sa balaod sa Ginoo. Nya wa man sila modawat ni Kristo nga Ginoo, mao to nga ang gibuhat ni Kristo diha sa adlaw igpapahulay, gisaway nila kay wa man muhaom sa ilang gusto, pero ang nas ilang unahona, sundo nato ang Ginoo kun unsa ipabuhat sa adlaw igpapahulay. Pero wa sila mudawat ni Kristo nga Ginoo. Mao to diha na problema. Kamo, mudawat mo ni Kristo nga Ginoo. Dawat? Oh, maayo. So di gyud mo reklamo kung unsay gusto niya. Di mo reklamo. Ha? Parisiyo mo. Aksyon naman mo reklamo sa bitaw no. Oy, kuyaw kayo Ang Ginoo kung maoy mo sulti nato sa pasabot ang balaod sa Ginoo kay siya may naghimo, siya say makausaba na. Ug iyan ang usbon anytime, matud pa niya diri, ako'y magbuot, nganong kamo naman oy magbuot nako. Parago natos una, gitugot day na ang kuan kanang say nani abortion. Gitugot na. Waoy. Niya karon kay na may mga balaod o na may mga nasod nga ning alaw og abortion, di wa na okay na. Kana ding same-sex union, kanang magtipon ang babae og lalaki, gitugot na as una day. Gitugot na wa puno kas libak og imo nang buhaton. Luod kay katanaos katilingban. Pero karon kay na may mga pipila ka mga nasod o pipila ka mga celebrities nga nagpakita nga uyon sila ana, aning uyon na lang sang kadaghanan. Kita din wala patay balaod, pero ang ubang mga nasod nana. Pero kita din doon natay balaod nga ayaw i-discriminate og nagtipo na babae ug lalaki, imo gani na silang kasab-an or imo na silang libakon, pwede ka ikiha kay ilasan ng right. Pero wa ta mo ingon nga kaslo nato ang laki babae, babae lalaki ug lalaki. Wa ata na, pero para nako padung na gina. Nga naman kita may naghimo balaod dinisiyota, pero si Kristo iyang gipakita nga I am the supreme ruler. I am the supreme court. Di ba ang Supreme Court man mo iko indingan sa tanang balaod o magkalalis-lalis ta, Supreme Court mo imo desisyon. Si Kristo gyud mo imo supreme lawmaker and lawgiver. Muna kung mutuman ganita sa iyang sugo, purting nindutas atong kinabuhi. Diri sa unang pagbasa, giingnan kitang San Pablo, tungod sa kamatayon sa anak sa Dios nga mao si Kristo, napasiguli ta ngadto kaniya. Nagpakamatay siya. Kinsa man nga magbabalaod nga magpakamatay para pagtuman sa iyang balaod. Na dinis Pilipinas na or sa laing nasod ka na bang magpakamatay gyud ka ba aron pagtuman sa imong balaod? Si Dr. Jose Rizal nagpakamatay kuno to para sa pagtuman sa balaod nga sariling asan kaning kanang doon na nagitay kaugalingnan ba, freedom, dili ta i-subject sa mga laing nasod. Kadto nindot sa tingay ito nagpakamatay. Jutay ra kayo magpakamatay. Kamo magpakamatay mo aron lang gyud mo simbas misa. Magpakamatay o dili. Naaroy mo so diha nga nagdaog masingan. Nya ingnon ta nga og mopodayon mo misa, rakrakan mo namon tanan. Saman manguli mo o padayon lang. Uli. Ari ko agi diri Ari ko agi diri, bahala mo diya. Kanindot unta nga maliwatan ni Kristo nga nagpakamatay kay kini di ang balaod ni Kristo sa pagpakamatay aron mahatagan tagkagawasan, aron magkauli ta
mao nay pinaka-epektibo. Kana bang magpakamatay aron magkauli ang maayong kabubuton. Kay kani man kung pagpakig-uli sa maayong kabubuton, labi na gyud sa Ginoo ug sa tao. Kay dako makitagsa sa Ginoo kay ning sige man tagkuyog-kuyog sa iyang kaaway nga mao ang yawa. Ang Ginoo gyud mao mismo ang nagpakita nga gimahal ti ka, pakamatyan ti ka aron lang ta magkauli. Pagkanindot ana nya kanang maong balaod nga magpakamatay tungod sa dakong gugma nga magkauli, mausad na imutukmo doon ta nato matud pang San Pablo aron mo atubang sa tas Ginoo. Di nato siya talikdan, nagpakamatay na gani na, mo atubang pud ta niya. Para karon ba ni atubang mamo nganis Ginoo, pero ambot inig humas misa, di ba kanin ninyo talikdan? Analitan, mo atubang pa mo sa Ginoo, kung moingon ang Ginoo, higugma ang imong kaaway, kay kanang imong kaaway mauna ako. Mo atubang pa kas Ginoo sa mga nag-rape sa imong anak. Niya na priso. Niya naingon na yung Ginoo, nabilanggo ko, imo kong giduaw. Mo atubang kanya dito sa bilangguan. Niya siya mo'y nag-rape sa imong anak o gipatay pa gyud. Mo atubang mo dili. Dili. Lisod no. Lisod kayo. Pero ang mahal nga birhen si Maria ba? Ni atubang siya sa mga tao nga maoy nagpatay siyang anak og nagbitay sa cross. Ni atubang siya. Nahigugma siya. Wa siyang suko. Nga naman, sundo nako ang balaod sa Ginoo. Diin man siya nakakita sa balaod sa Ginoo. Diri siyang kasing-kasing gisod sa Ginoo sa iyang kasing-kasing. Nduta na no? Nya, saman, nagtuo mo nga makaayo na nato o makadaot? Ang pagsunod sa Ginoo ba makaayo o makadaot? Unison yung kaya mo. Nya mosunod na mo ato nga ang nag-rape sa imong anak o nagpatay inyong higugmaon nya duaon nga tos prisuhan. Makaayo po na nimo. Makaayo dili. Di kusog kay mong tingog ganiha nya. Karon nawa man lagi. Oy, mao na ingos Kristo, nagdaig kamo kanako sa inyong mga bakba, apan ang inyong kasing-kasing halayo kanako. Kini man kung kasing-kasing, mao na man gud ni ang move us into action. Ug unsay nas imong kasing-kasing, kining sa hunahuna usahay move pero dili kayo kay maglalis-lalis man ni. Pananglitan moingon hunahuna, ingon man Ginoo God nga higugma ang kaaway. Moingon man sana ang laing bahin sa imong hunahuna, unya imo nang higugmaon, patay ka ana. Unya unsa na man imong kaugalingon? Di na lang nimo respetuan imong kaugalingon. Sa dili, ingon man pa sa iluag, kapituan, maglalis man eh. Hantod, na lang hinong kay magbuhat, magtulala na lang ka ana. Pero kaning kasing-kasing, di naman ni makiglalis. Ug unsay iyang giuyunan, buhat gidayon. Kani ba? Ug unsay iyang gituhuan, buhat gidayon na. Panalitan, ang iyang pagtuo, nga maigin ng patyon imong tupad, patyon gidayon na niya, bahala, nagway rason. Kana ding mga adik di ay. Siya, ano imong tunggi patay? Siya, trip lang. Sa ato pang iyang kasing-kasing, nag-trip ato. Nanong gi-rape man to nimo imong anak, nga imo man tong anak. Ayun siya, trip lang. Limot man ko, anak na ito nako. Katubitang gihurot niya patay iyang anak, diya batos lapo-lapo, gihurot niya patay, hastang iyang asawa, hiwa-hiwa pa niya. Pagkapriso na niya, ingon siya, hay, mangugayo kusdag. Sige dagsiyagit og hilak dito sa prisuhan. Gahilak kay nagmahay siyang gibuhat nganong napatay to niya tulob tingin to kabuk anak o iyang asawa tungod kay na bad trip siya sa drugs, hilak og mayo. Mo na ang kasing-kasing kung ang sud Ginoo pabuhaton dayon kas mga buhat sa Ginoo, di na magsigig analyze. Kay kung ang mga balaod sa Ginoo ato pag yung analyson, mabuang na lang ta, di gid ta kaapas sa iyang pamaagi. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Ang Dios maogayod ang akong hinabang. Kani siya
definitive kayo ni nga pagkasulti, mao gayud ang akong hinabang. Pasabot, ang balaod sa Ginoo mao ra gyud ang sakto, mao ra gyud ang makatabang nato. Mao bitan ni kaning atong pagsumpo aning COVID ug wa gini siya'y pagtugot sa balaod sa Ginoo, wa gini kapuslanan ang atong pamaagi. Kani bang atong pamaagi ba? Karon ra ba sunod ta sige balaod sa kwarta. Kwarta gyud, ang balaod gyud sa kwarta mo itong sundon, di na balaod sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang nagsigig sunod sa balaod sa Ginoo nya gasigig sa likway sa balaod sa kwarta? Taas ka mo. Duko lang. Nagsige bitaw mig discuss diha ato man ang giabangan dihang kilid, yang kilid ba? Nabangan na natog tag 20,000 ang buwan kay para lang ta makagamit diha kay wa man tay lugar pa kayo. Wa tay social hall mo nang natay mga tent diha, anha ta magseminar, anha ta magbunyag, nya ang parkingan sa nato madomingo, extension anha sa diha. Nya kay naman tay daghang mga lubi diha na mga lagas, mga hog, na ikanos ilaga to babaw mga hog. Sige na may gunahon na unsaon. Hangtod gyud naka-come up gyud may nga na may manananggot nga wa kayo'y trabaho atong pasanggutan haron malimpyo na pagyoy suka lang di lang tuba kay mga hubog niya may dire mga misa ko dire duay niya Hinoon ko tungod sa tuba. Karon ang nituba diha sod na sa mga duha ka semana tulo ka semana labi na girong last 2 weeks mag-average og 4 ka container kada semana. 40 na rong baho ang suka diri sulod. Amo tog nasipiat ba mi sa mao analyze na mo gabi sa pastoral ing sa murag mahal ra man ni pader pagka kana kay isip na lang sagtabang sa manananggot atong bayran ang iyang tuba ang iyang suka tag 100 ang galon. Usa ka galon ba 100. Nya kuara man day kuno na kasagaran karon mga nara kuno sa 80 ana 75 90 ana nya napadyo kuno na roll unsa to ang duha ka adlaw dili ila nya ang 5 ato karon iya tanan ana isa 40 anang ko ada pa yahay kay manananggot ana ang among giistoryahan na ro ang kahayahay kay dako kayo makuha nasipyat pagyog analyze nga ang usa ka container imbis 4 ka galon ang sod na 5 pagyod so karon ni delivers container 5 ka galon ang gibayaran isa uwa si sobra na gitog mayo 4 ra man gud ka container nganong gilima man na ako man say ga-analyze. Bawi atos manananggot na kuloya sas manananggot no usa ka semana niyang kumbate moabot og 2,500 niya bawian pa gyud niya ang ako Hinoon diring dupa-dupa nga mo sobra sa usa lang ka dupa sobra naman ni wa man ko bawi ana ba wa gi ko mananggot wa ko magsaka wa ko magsigi og kana gani kapyot anang palwas lubi amo to ning ko sige ato dalang ipahaom sa standard kigistorya pa kos manananggot liam ato ito istoryahon liam ay nireklamo atong PPC nakaron ang problema ang suka na sad siya asa man ni nato ibaligya. Nako kung mamaligya tag suka din mura na Hinoon ta anig karbon. Kompetensyahan nato di atbang ang among na desisyonan atong ipanghatag ang suka onya donation lang. No? Love offering suka for salvation. Suka ni San Vicente para sa kaluwasan. Di ba? Maluwas man ta kay di ta mahulgan na ng lubi, di man jud ka matay. Nya aron malimpyo nami manananggot unsa may atong ibayad sa manananggot. Di ang halin sad sa suka nya di man pwede mamaligya ta kay di man ta money center dinhi donation basta nahibaw mo nga tag 100 atong bayad kada galon. Nya ang ato lang sa diya ana ta manghatag anang atbang kanang tent kada Domingo. Whole day sa Domingo manghatag ta diha og suka for salvation. Saint Vincent's Vinegar. Di ba? San Vicente.
naman sa mga lana, naman sa mga kanaganing tubig gikan sa lain-laing mga sinda, tubig sa Lourdes, di ba? Ana na. Ato din is laina paminaw, no? San Vicentes vinegar. Nindot man sad para sa salvation. Isa unsa may masave na to ani? Ang suka kay medicinal man na. Makatambal sa COVID. Di ba? Nindot kayo. Muna ang suka igabot niyo imna. Haron ang COVID mawa pero ang imong tinaim malata. Dito ato ipanghatag nga donation lang sad, donation kay aron sa atong ikatabang. Pero wa man ta magkuan og kwarta. Dili gyud kwarta ang sentro unsa man kaluwasan nga safety ta diha nga di ta mahulgan ang mga palwas lubi, mga laya ana ikaduha nga safety makatabang pud ta sa pobre nga kabus nga mga manananggutay, no, nga naa sad sila income tag-adlaw. Unya makatabang pud ta sa atong kaigsuonan nga nangita og pure nga suka kanang gikan gyud sa lubi nga makatilaw sila suka nga pure. Ana. Mura mamugway siguro. So matag Domingo na ha? Kamo ba din panabi mo da sa atong silingan, igo-igo ra man niya, first come first serve lang niya ang kinatakdakan ko nga container nga dadon equivalent anang long neck sa kanang pundador. Mo na kinadak-an dadon og mulapas na kaana din akadawaton. Dakag galon sayaw kay tulo ra takabok ani makahurot. Ang kuan lang kanay kinadak-an og magamay-gamay mas maayo kay para daghan ang kuan kada ra man sa na Domingo. So tingali karon na naman ta dito yung mga sobra sa 8 ka containers daghan-daghan tigitag mahatag karong Domingo ha. Ana mga 8 man to ka container. Ana ha. Nganong nahisgot man kuani? Tungod kay grasya man ni Ginoo. Nya di na to pangwartahon. Nalay donation kwarta gyapon pero dili ang tumong ang kwarta kung dili ang pagpaambit, no? Pag-inambitay o ang paglinuwasay. Na siya. Sige, manindog na ta mga luwasonon. Mga igsoon, magampo kita sa Ginoo nga nag-amuma kanato alang sa atong mga panginahanglan. Busa mo ingon kita, Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga amumahan sa Dios ang simbahan, panalipdan og budligan ang atong Santo Papa, mga obispo ug kaparian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga giyahan sa Dios ang nagdumala sa atong nasod aron mga lagad sila sa katawhan, subay sa pagtulunan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang,
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy ang imong katawhan. Nga ang atong mga igsuong nangamatay, makatagamtam na sa kalipay nga walay katapusan sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy ang imong katawhan. O Dios nga mahigugmaon tuburan sa tanang kaayo, dawata kining among pangamuyo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay kung ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagong, nadawat na mo kining among gihalat, ang panumbino nga abot sa yuta, ug ginamasa kamo sa mga tao, mahimo silang kalangon sa kalang-kalang kanamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tut sa kahanturan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tut sa kahanturan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagmaya sa iyang ngalan, ug alang sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadaig kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, og sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo ang among Ginoo. Ug busa, ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon, lakip na sad ang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagan lang, ihatag ka namo karon adlaw. Upasayloa kami sa mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Pili mo kami, itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos.
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Maghimaya ka, Maria, ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, ulan ka sa mga babae nga tanan, ugulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karon ug sa takda sa kamatayon. Karon ug sa takda sa kamatayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma
ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Mihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug gihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa. Maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usanta nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga panalipod, divine protection. Nya mahitabo ra ni kung magsunod gid ta sa balaod nga gihatag sa Ginoo dili sa atong tawhanong mga balaod. Update sa atong nahalin sa Mother Mary's Healing and Deliverance Slots as of yesterday para ni sa atong pagtukod sa Kapilinha di Fatima dito sa Takop, San Remigio. Ang nahalin, total nga nahalin as of yesterday niabot na og 7,547 slots. Salamat sa Ginoo. Niya ang total na lang available 21,953 slots. Amot kano sa ata maabot anis katunga, no? So ako lang sang ihangyo nga maugyapon no padayon ta ang ato mga donors, ang kamong mamalit nga mga online, i-text gyud ang inyong name of sender, reference number or code number sa transaction ug ang amount for recording purposes nya dali ra sad nato pag monitor bisan pag inyong ideposito sa atong bank account idiretso text gyapon mo sa name of sender, amount og ang transaction code og naaman ug wa gani aigo na tong asang name sa bangko, Land Bank ba, Metro Bank ba or GCash ba. Ang atong pag-celebrate sa atong double celebrations nga mao ang 8th foundation anniversary sa atong parokya og ang birthday ni Mama Mary, atong segunda patron sad, atong himuon karong September 8. Naatay triduom masses, tulo ka adlaw nga magmisa ta para niini. Sugdan karong Domingo, pitsa 5, ugma. Alas 5 nga misa sa hapon, ato nang himuon nga triduom mass. Niya ang ato anang pilgrims mao ang kapilya sa mga kapilya sa
ah, barangay tabla o lataban. Tabla o lataban para karong Domingo. So andam-andam mo diha mga chapel, pero ay lang sa mong pangaritanan kay napamantay protocol, so mga leaders lang dadaan na lang ng ilang mga offer. So royo ninyo ang tanang balay nya pangayuan ninyo og offer para i-offer dire nya i-offer dire kay kanang maong mga offerings gamiton nato para sa stipend sa atong nang imbitar man taog special nga mga celebrants kay puol naman ni among mga naong. So atong gikuan, atong gipaningkamutan nga kadtog yung mga nagtukod dinhi sa parokya atong ma-reach out o kung pwede lang gyud makamisa sila diri balik. Katong na nagtukod ani ba 8 years ago or before that 8 years ago. So naa na mga gitarget nga mga pari karon sugda na mo sila og kontak kay gabi pa man sad may nagmeeting yung final sa about sa celebrants. So manghinaot lang tang musugot ni sila. Unya, ang atong main nga ganing gastuhanan mao ang pagkaon, no? Ang food para sa mga servers na atay pack meals nga tag 150 ka pack meals ugma sa Lunes, sa Martes, nya Miyerkules man ang atong pista. So sa kaning tulo ka adlaw tag 150 pieces nga pack lunch para sa atong mga mo-serve dinhi panahon sa Triduo Mass. Nya ang kaning katapusan siguro mga 500 ka pack meals para naman ni sa tanan nga mosimba. Pero ang ato rang dawaton dinhi kanarang seating capacity with social distancing ini kapit sa 8. So ang sa Triduo Mass nato ugma alas 5 sa hapon, unya ini ka Lunes alas 6 sa hapon, Martes alas 6 sa hapon pa ba ng alas 6? Gabi na no? O gabi. So ugma alas 5 sa hapon, pitsa 5, pitsa 6, second day sa Triduum alas 6 sa gabi nga ang misa, high mass na high mass unya sa Martes alas 6 gyapon sa gabi, high mass gihapon. Nya ang atong Fiesta Mass, Celebration Mass himuon nato sa Miyerkules sa alas 6 gihapon sa gabi. Ana. Pero kining buntag kanang atong online agwantahalag ko ninyo ako lay mo misa. Gitawag na sa siya og minor Triduum Mass. Ang major kadtong sa hapon. Mo na agwanta lang mo nako kay di man nako pailisan ng online. Ako lang ani ko kamo mga online parishioners aron sad mo maka-appeal sa tong Triduum, padaan na lang mo donation para stipends pare og sa pack lunch, pack meals. Og nasa imo angkon nga ako'y mo angkon anang 150 ka pack meals pa der. Kana dali kay mong grasyahan na. Amot na basag kay mo angkon. Labi na gyud na mo angkon. Ako na lang anang 500 ka pack meals pa der. Kanindot ana. Ditso yun mo na sa langit, di mo moagi sa impyerno. Di bitay simbak ko sa tama impyerno ta. Tanan gyud nga mo donate langit mangina. Pero kini ato ning buhaton kay mang distribute ta sa mga tao nga moalagad nato. Unya, ang second og dako sad kaay natong gastuhanan mao ang atong mga bugas nga ipanghatag sa atong mga kabus nga mga pamilya, mo average di ay og mga 900 ka 5 kilo rice. Sa pagkakaron naa natay mga duol-duol na mga 40 kasako ang atong matigom nga mapalit nato. So 90 kasako man atong kinahanglan nga tag 5 kilo pack, tag 10 ka 5 kilo man ang usak sako. So gakinahanglan pataron kuwang patag mga 50 ka sako. Basin pa karon hangtod Lunes man ta or Martes labing dugay Martes nga matigom ni nato kay i-distribute nato ini ka Miyerkules. Ana ha? Sige manindog na ta. Naday tay simple nga motorcade para i-prosesyon lang nato nya magrosaryo ta. Ang ugma alas 2:30 ang motorcade unya sa Lunes ug Martes ug hangtod sa Miyerkules tag alas 3:30 sa hapon ang motorcade.
Ay lang sa kay mo pagdaghan, ag naasad, mas maayo sad. Pero mao gihapon, observe ta sa required protocol. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.